Hi guys, mazong adlaw ninyo tanan guys. Ma, nahinog ma. Ha? Nahinog. Guys, magputol mis amang saging kay nahinugan na. Adto na naman rin amang i-snack ron. Ang problema, ha? Ang problema kay di ka kaas papag-abril. Uy, upat ka hinog. Pila ba? Yum. Naghanak ko ng hinog ng skin guys. Kita ko. Tabi. Kali ayun. Naiduha. Na guys, nahinog na. Hinugan na jud ay guys na. Ipadagi. Akin isip sa. Hinugan na guys na. Ano ba? Ta hinugan na. Naputlon ron guys, magtungko ko na ring lingkuranan. Kabog nga may panty. Madyo ganit ka no guys, kay wahilab tis kabog nga may panty. Masasaway. Iliya daro ta day kay rinita. Ako be. Ako ra. Korek ko. Ako ra lagi. Pang na dun ni anjud eh. Magtungko ra ko lingkuranan guys kay aron ni makuan. Dato ra ka. Sa pinagmado. Day, ako ko day. Tungko ra ko lingkuranan guys kay aron maabutan Day. mo. Day, ako. Anyaw. Ito. Yan na guys. Ladlok man. Hawakin na wadi atin. Dana ibabaw na kana. Kuha na. Diharipit. Ayo dihan balib ari ilaum. Wah, gurus na. Jama malamang ka. Ay blarin man yung camera man. Hindi jama magputo dara diha. Dani. Ah. Ubus-ubus pa gamay aron di ka jud makuha. Na, di kay Awa mo na. Aris. Awa mo na ba? aris pika sampaken. Dagmak na. Nalagyan sa may sutol. Lupitan pa ka diha ma. Hawa lagi na turo mo. Di lagi lambot. Ribaw. Na. Ito na bus pikas tigla sama. Bora. Dari pud. Ano bitang? Ayo lagi diha lagi. Ano bitang pagpaduha? Kim. Ditsus. Oro di kawatag saging. Pupukotag saging. Na. Look. Very good. Very good. Na, very good. Alam ma, agak po. Hawa day, hawa day. Bila na. Hala, dana. Thank you. Ma, awakin. Lagi. Uy. Mahabol. Padawi rin mo saging. Lala, hawa day. Hawa day. Uy, hinog. Hinog. Hawa day. Biglan minupo. Dabagin ka. Labing. Iya, ito sa labing. Ay, mo rin. Ingat. Ikaw, gamit ka. Tagaan ko na sila guys. Yan na guys. Saging. Kata mo pa, di ba ako dati yun? Dito nga na din. Sa parang guwang naman. Ano? Yan pa isa daya. Yap. Ini na pa ba? Ini na to no. Wow. Eh, uli isa di apod. Yan na guys. Parang guwangan naman gud sa kaadyo na. Wow, very guwang na kaadyo guys. Nga na naghinog. Hala, di hinog oh. Sakto dinero natandang-agan pa dir. Pugi, ang hawi rin. Ha? Ako ra. Ako ra tigbas. Wow, unay ka pikas ka kung ano na nga. Paano nga guys? Tugon. Dara ka pikas na. Atara ka day. Kamera. Dali. Da guys, nagkabibungon may dari guys. Dali na. Ano sa pa? Abril mo putol, kami mo kuan, pada pinday. Mga sahon. Mantit ana ikaw. Mantit ana. Thank you Lord. Yan na. Yan na guys. Grasya. Yan na guys. Isa kabulig. Yuhu. Saging, isa kabulig guys. Bunga na gagawin. Tuba namin sa mga tinanong mga saging. Wow. Ito na din. Agay, ito na guys. Sagamong saging banana.
guys. Sa kabulig. Sa kabulig saging. Katurang kaldirin na tanangagan. Ayoko. Katurang kaldirin. Magaling tanong. Magdungag mi guys sa saging. Kari dia. Hello? Uy, aho. Naada yung dagang hinog. Ay, buta ang bilakin ba? Tingnan ni kanino sa kanang di mo mo. Daya. Uy. Ay. Anak. Hala guys, isa kabulig. Ganun na buyag. Ano kang talog day? Kaanas ko kin kin. Dami yan kin? Ha? Wow, dami day? Labi na pa sa day ko magtanong no. Dami yan oy. Mami, Diyan guys, ang naghanak ka. So, Ano ni kuya pakpak? dami Kim? Kimyat? Kaya magdungag ko guys. kuya, pakpak na. Saan nagpakpak? Rakong luod ah. Pakpak rakulong ka kuya guys. Kaya tuman na to guys. Tingin ka pa Zara. Ito berdegan na kato. Kamay naman, di mo. Pergi Putri. Uy, ready naman na ini guys. Ini hara mana? Guys, magsipi mi dari amang dengagen. Dari na magdengagen sa mga kalderin. Amang isa dong silupin kay ron di mamansag. Amang dengagan. Ay, mansana ra banidaan. Mo na rin hinog. Isa day, day. Kimyat may hang asistan. Guriti. Dapat ni gina. Nga hinog may hang gikuha. Isot makuha ito na aron. Maghinog mo yung una guys. Bungi na to. Batang day. Hinog mo yung Batang day ri uwi. butang di. Wala akong maghaling. Maghaling na ka? Ano no? Maghaling na square kin-kin. Balik. Kasi na to hinog. Sakto na to. Napahinog. Kay gunin jo kakintin mo tag 20 ka buo. Grabe. Grabe kasi gari mga ano kain guys. Saging. Kari mo day. Kajabiron mo na. Bitek. O manay ulod. Bukan ba? Wala pag madigit. Kuya po murot pag 30, imo po Parisan mo 20. tag. Hindi 15. Grabe mo nagnan. Tara. Dada guys, dia. Ora ray mga dengagen. Jabo na dahil. Dana ra tay shot. Dada guys sa mga isod og silupin karo di mamansa dari sa ilaom. Magamang sud sa kaldirin kay mansahan na ra banidaan, masunan di mo samot og kamansa. Ayan guys. Kakaan namin sa amang saging. Ayan na. Dala! Takuban. Perfect! Diyan na guys. Sana nang itak ang ron. Diyan na guys. Nakahaling naman guys Kuya Kinkin. Automatic. Kuya Kuya Kin gaya. Matik kaso guys. Hanay itak ang guys. Ring amang saging. Okay. Uy, init. Kaso. Diyan na guys. Takang na namang amang saging. Sakto ka dyan guys. Ang tata. Damang snack. Ang problema kasi papagabral lima kakaanda ni. Ay gahi man. Delikado sa isang ang lawas. Delikado sa isang pijan. Luwi laman. May snack lang sa dato sa isang lakatan guys no. So masaring dang agan guys. Palit ko na ito ginamos balig. Ano ba ron? Palit ko ginamos balig G's. Ha? Ikaw? Dahil na guys, luto na gamang din ng agsaging. Ya. Bintaha ka dyan guys, uga poston og silupin. Hinlog hapog amang kaldirin. Wala nang muritsig sa mut. Guys. Mama, may sabi. Dahil may ginamos guys, dahil yung palit may balig jis. Kung gamay rin yung mga ibutang na ning ginamos. Kaya mong butangan og suka. Kung gamay ra guys, panagsaramang pud. Ipapagabal di na mo pakanon kay bawal man ni dya. Doon ni guys. Kaya namin saging. Mabutangan og suka nga tuba. Muli kang baligja guys, ng suka nagpa. Butangan suka guys. Hindi ka jo aslum. Aslum. Hindi ka jo parat butangan suka guys. Nabali.
Arabe, masarap. Smooth guys. Ang muta. Luming, guling, Antanin nyo guys. Saging and ginamos. Ilik, sungayan. Kairik sungayan. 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 Kairik sungayan ko no. Hali kuya. Ilik, sungayan. Tara guys. Sige saging. Tanin mo. Saging. Saging. Ay. Mid. Balik ka dyan na. Kay bago pang haon. Guys no. Pagkupakan. Ang pa may paghaon. Ngantanin nyo. Isnak pa nito saging guys. Yung parisan o taslog. Ginamos. Saging nga mga ituslog ginamos guys. Hali kimyat. Nahinog-hinog ya. Ato ng kimyat ng hinog-hinog. Hindi na hinog. Yan na guys. Kuya Gail. Na yung mga hinog dani. Yeah, hinog. Muna. Pareho ang di hinog. Kang kimyat rin mahinog. Hinog ba rin? Hinog na kang kimyat na din. Namisa kunod guys kay color yellow. Color yellow isang kunod. Maan, ano ang pinaw niya? Ang dara, butang. Naunta. Naunta guys. Kimyat kaya kimyat. Ano yung duhaan? Haon ko nuga kimyat guys. Naunta. Kana hinog mo dai. Ya. Ayaw ito sa ginamos. Pwede ba ito sa ang hinog sa ginamos na? Kabidli. Kasi agino guys. Kabidli. Wow. Naunta. Me. Di man hinog na! Hmm? Hinog. Talala. Ano? Ayan. Ba ako? Ako ya. Ako. Inumuglah ng tubig hain ko ma'am. Mas kim-kim guys, nag-andam na siyang tubig. Ano? Di ba ba? Ano lagi? Kaya kinkin. Mukha kim-kim og hilaw. Hinog ba? Kanino yung hinog? Aw! Manta guys. Ano ba niya? Hinog na. Asa mo na hinog ko? Hinog na. Nagipili para nimo. Manta. Hanggang dyan. Wala mas papagabra yung kakaon na rin guys. Pagluwal kaan ko. Oh. Pwede nimo. Mamay! Mamay na! Wala man, di pwede mo kaon rin saging. Mamay na ko naman! Andam naghang panghimaghat guys ya. Bintaha ba sa pamati guys, pag inom na dali ng panghimaghat. Gaan, naghang lawas. Gawa na paglabad sa mo, palas ginoo. Ako po ito. Gawa na ang season, ano mo balik. Mana ba sa yung taon po mo andar ang sakit sa ngipon guys. Pag inom na dani. May nubig. Muna sa guys, ngayon mo ni himaghat nga pauli. Ha? Pauli. May daghanda ni no, datos kakahuzano. Karon dai. Ay guys, na, pauli. Nagkaridas ila mo ni ag bahay. May kahoy nga bahay guys. Mo ni ang panghimaghat. Laban sa mga baghat. Ngayon guys, nang dahan tubikin ha. Karon naman po balik ko kaan na ni guys. Kaya na yung saging. Kahit may balik jis nga ginamos. Ito sa hinog mo? Nganchan jo. Okay sa kabulig. Dengagan guys. Nakakot may lagahoy. Ranta. Alam mo yan, siya guys, kay yelo na. Yelo nga siya nga. Hinog masura. Hinog. Hilaw, aral lang maging guwanga. Hinog ka ma? Hilo ka po no. Oh. Dahil ka mo. Kakaon na ko dyan taon may samang saging guys. Ako'y tundan to arang lang guwanga. Pamay mo pud. So guys. Pamay mo pud sa tundan. Ito. Naghan. Pamay mo pud kay hadlot man aswire. Sa bulig.
Ano naman ito sa bahay? Sabi? Sabit na swire. Naman na naman ang ipakuwag-kuan, hagdanan. Ba't nalagwan? Dahil taon. Inom naman dagdaghang tubig. Luwi lang mas papagabril na ikag. Ikag sa saging. Ano ah? Di man sa pwede dani. At lapon na. Kamot. Di may pwede guys. Kaya wala naman sa apdo. May Naunaw kahilis. mo tunaw. May kahilis ma? Di naman sa kahilisan. Wala tighilis. Tigdugmak. Ug man na sugdag upload guys sa katong pagsugod sa mong trabaho. Sabasing madana na hagkuwas ang mataag kuan sa cellphone. Ay pahuway man kog pila ka kuan nga wa mo tutok ug maadto na sa cellphone baka na jang light basin og kuan na paghang mata. Diba? Pasukod na ta ko sa amin guys ug kamo koy kuan pang pasukuray puhon na. Alis iyo ma. Ha? Iyo. Ato lagi iyo ug natay pang iyo. Guys no. Mahal dahil bayad ma. Mga paano ko. Doon ko guys, huwag na ako ikasang mata. Kaya, sa gunso naman, labad ang uon, dahil nagkakuan. Ang mata magsiluha-luha. Ang karoon ng undang kong kwa cellphone guys, kana bang magtutok ka nunay. Ang undang kong tutok sa cellphone nga mag-edit. Yung bintaha. Tubig. Ano yung video, ahara may ditso-ditsura ni kuan. Busog na ko guys. Ang tilokon kay sayang. Payagham. Tamang hod nga ba? Balik nila yung humanlag hatod tong kahoy. Paantuladan. Snack.